ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, ni anata sa ikanapulog lima nga Domingo sulod sa tuig o gipahinomduman na punta sa Ginoo sa atong misyon isip mga binunyagan, isip mga disipulo ni Kristo. Atong ipadayon sa pagampo ang kaayuhan sa tibuok kalibutan batok nining pandemic, ang kalinaw sa nasod nato ug sa tibuok kalibutan ug ang mga grasya alang sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamoyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagsunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Ug si Amasias miingon kang Amos, igo na, propeta. Balik ngadto sa yuta sa Huda ug panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit diin mo simba ang hari ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako maong matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kabayong kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Og hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Og hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Hadul gayod ang iyang kaluwasan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Og hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy agwang kamatuoran nagatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta. Ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Og hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Og
Matagi kami sa imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ng gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam o kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios. Mauusab ang mahitungod kaninyo, sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita, nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan ug nagpasalig kanato nga mohatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga maiya. Daygon ta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Ay ayaw ni tao o Unya miadto sa Hesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo. O gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an o gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni anang lungsuran. Kun mahitabo
kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita og taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nanlakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilaglana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pag-ampo nato sa Salmo nga atong gihimong responsorial psalm sa ganito'y atong tubag. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, paghatagi kami sa imong kaluwasan. Mauni ang pangandoy sa mga tao nga adtong panahona mura nag-gingit-ngitan sa ilang kahimtang kay nangabihag man gud ning mga Israelita sa lain-laing nasod, labi na gyud sa Babylonian exile nga porti na gyung paita silang kinabuhi, murag wa na sila'y mga propeta, wa na sila'y mga leaders nga kanhi panahon ni David, murag sila mo'y hawd sa tibuok kalibutan. Mauna nga nakaingon sila, Ginoo pakitaa mis imong kaayo. Ana, og tuod man mikuha ang Ginoo og usa ka propeta. Kadto si propeta, kinsa man to? Nas unang pagbasa, Amos. si Amos. So si Amos. Gidawat ba nila? Wa. Oy, gisalikwayo ingon ang ilang hari sa una. Oy Amos, igo na. Balik na ngadto sa yuta sa Huda didto panginabuhi. Ayaw dinhi. Maura sad na kita karon. Nangandoy ba mo sa kaayo sa Ginoo panahon aning pandemic? Nangayo mo kaayuhan wa? Husga. Nangayo. Unya inigpadala sa Ginoo, igpakita sa Ginoo unsay maayong buhaton, musunod mo. Oh. Basig inigingos Ginoo, hunungan na nang inyong siging linibakay. Oh, ana. Basig ikay unang moingon, di mahimo ana. Hunungan na nang pagpamakak kana mga sala, kanang kalaway, kanang siging duwa anang computer nga way hunong-hunong, sige anang TikTok, pakita anang mga lawaing lawas, hunungan na kay mo na hinungdan nganong naaning mga sakit. Saan mo sunod mo? Hunungan na ng inyong kadaw, kanang siging pangigi anang mga balay, mga yuta, mga kural ug uban pa. Hunungan na kay mo na hinungdan nga mga matay ta sa sakit. Na, sunod mo. Ana nangahilom na. Mao man toy giawhag ni Amos god, mao say gisulti sa mga apostoles sa atong ebanghelyo, gisugo sila ni Kristo papahawaa ang mga yawa, pero ang pinakasentro gyud sa ilang pagsigi og kanaganing sangyaw, ningon gyud sila busa nang lakaw sila og nagwaling ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Mao man ginay pinaka-importante nya gidawat ang mga apostoles nga nagsangyaw sa kaayos Ginoo, nagpakita sa kaayos Ginoo, gidawat, gipamatay nga martir. Nya ni amaroy nagsangyaw. Karon bang buntaga ni amaroy gasangyaw. Unsa man ni dawaton ni ninyo dili? Dawaton. Istoryahe. Ay siguro karong taon-taon din mo ingon na mao man ginas father sige yan tagbira maura man ginay yan tema mga kural ana mga kabit-kabit kanang ana mga daw-daw anang utang dili paninglon mao na yan. Oy bala mo diya kay mao na ni ang wali ni Hesus sukad pa ni adtong wapas siya mamatay hangtod karon gibalik-balik lang gid ni siya ana.
Mao man bitaw nga dinhi sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo mipatinaw nga gipadayag nas Ginoo ang iyang plano. Unsa may iyang plano nga ang tanang katawhan hiusahon diha ni Kristo. Si Kristo mao'y pangulo sa tanang katawhan. Mo din ay planos Ginoo di ay. Dili si Padre Siano mo'y pangulo, dili si Archbishop Palma, dili si Pope Francis, dili ang mga obispo o mga pari mo'y pangulo, dili ang presidentes Pilipinas o presidentes Amerika o kini mga senador o kana mga barangay kapitan o konsihal, dili din na mo'y pangulo. Ang pangulo di ay mao si Kristo. Nya kung si Kristo nagay mo'y mangulo, nya ang tanan nga mga leader sa kalibutan, apil na ning nagwali karon, musunod sa pamaagi ni Kristo, kana anha ta makatagamtam og kaluwasan. Kaluwasan sa COVID, kaluwasan ining economic crisis, kaluwasan aning kagubot, kaluwasan aning mga sakit, labi na ning mga cancer, kani mga diabetes. Dahil na batag ingon nga, kana kunong sugar, mao kuno na nakapadiabetes. Sakto, dili. Sakto nga nagutaong dili. Pero katong ako mga apuhan dito sa bukid sa una, magsigi manggitog kaon anang kamay, butang anang naang sinunog, hasta pa na mga bagal sa kamay ilam ng kanon, nangabot magtag 95, 99 ang edad. Ni ano kasi likay sa sugar, 40 raman, tigbak naman. Doon ako'y professor sa una nga di gyud mo kaon og kanana ang bisag unsang tamis. Sukad siyang pagkabata kay likay lagi gid sa mga ginikanan anang madiabetic in town ba. 22 anyos pa siya ga insulina. Kay 14 taas sa siyang sugar. Nya atong nagkita mi 70 na iyang edad. Gikas 22 edad hangtod 70 ga sigig insulin. Anong tutok mo nako? Wa lagi arang sa Ginoo lagi kana bang ay wa ni kaning atong mga pamaagi kana bitang mo ingon ta two child policy kay kun mo sobra ana maglisod na ka sakto na dili musga Dili. Klaro na inyo mga naong wa gyud mo klaro pa murag sakto kay kung daghan na kag anak, matod pas kalibutan, maglisod yung kag atiman. Mao na. Karon, jutay ra mag-anak, usa, duha, nakaatiman ang mga ginikanan. Gipamilin sa mga apuhan. Ang mga apuhan nga sakit na kaighawak mo'y gasigig kugos anang bagong nataong anak, siging trabaho ang mga ginikanan kay paras kaugmaon sa ilang anak. Unya sa may resulta sa mga anak nga wa diha pirmi ang ginikanan kay busy kuno sa trabaho. Nangabuang ang utok, nanga-addict sa computer. Tuan nas barkada. Unya, maayo na nga kinabuhi sa mga anak. Kaluwasan na, kayuhan na. Mao lagi na kung magsunod ta sa atong pamaagi lagi, wa gid ni kapuslanan. Mo na ingon San Pablo, ni ay sikreto aron mahimot ang mapuslanon. Sunod ni Kristo. Gilingian na imong tupad. Lingian. Ingna nagsunod ka ni Kristo. Ingna. Sige ba? Ingna ba? Kana ra ganing pangutana, ingna lang. Ingna, nagsunod ba ka ni Kristo? Ana, kay usahay ra ba ato ra ba ta mosunod sa mga nagpaka-Kristo-Kristo? Kana bang nagtudlo nato ba sa mga butang nga makaayo kunohay nato pero kutob ra gyud sa lawas. Ang kaluwasan manggod nga gilantaw sa Ginoo mga igsoon, lawas ug kalag. Dili lang lawas. Kita god ang ato ra yung kaluwasan dinis kalibutan, ang tanan natong gitun-an anang pila na naron katuig ang educational system nato. Gikas kinder ngadto sa grade 6 pila na 7 katuig. Dito. Kinder to grade 6. Grade 6. Ato na lang ilahos grade 12. Sige. Grade 12 plus kinder 13 katuig plus college nga pila ron? Average of 4.
Oh, pila na katuig? 17 katuig. 17 katuig. Mao na itong educational system. Unsay resulta? Ang nakatunan sa mga estudyante nato ang pag-care, ang kaluwasan ra gyud sa lawas, ang katagbawan sa lawas. Ana, ang mga estudyante ni Kristo wa gito ka eskwela kinder, wa gito kaabot gani grade 3 sa atong educational system, kay otro man sad si Kristo, wa man sad siya ka eskwela. Pero ang iyang gitudlo sa iyang mga apostoles nga niya dinhi mao ang kaluwasan sa lawas o kalag. Nya unsa man pagluwas ang lawas? Kinahanglan matud pa niya dire sa inyong paglakaw ayaw kamo pagdalag pagkaon, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag kwarta, bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pag sandalyas mo, apan ayaw pagdalag laing igsusulob. Kani, makaluwas ni lawas, dili. Uy, tubag mo eh. Sige, suway ninyo. Suway ninyo adtog laing nasod o laing lugar nga wa jud kay dadong kwarta, way puntil, way ilisan, way pagkaon, maluwas ka dili. No, pataka lang mo tanawa ingon dili. Mao na kay mao man na lagi atong nakatunan. Mao na atong nakatunan sa gitudlo sa kalibutan. Pero hanggang Kristo ayaw pagdag. Ngayon sa may nitabo siya mga apostoles, nakapapahawa og mga yawa, nakaayo og mga masakiton, nakapalambo sa daghang mga tao og nakatukod og mga simbahan nga ning abot dinhi sa San Vicente Ferrer, Liloan. Mao nay resulta sa ilang pagsangyaw, sa ilang paglakaw nga way gida bisan unsa. Sige. Suway da dito nagdakag trolling duha ka buok. Kay imo ng mga ilisan, naa sa dihang imong bugas, naa sang imong kwarta, na ang imong mga ilisan. Maglisod kag sangyaw Maglisod kag sangyaw. Ngano man, magsigi man kag bantay sa imong bag. Unyag naay, ubay-ubay unya ng kwarta o mga mahalon unya ng sinina nga imong giso diha. Ug na imo sikit-sikit imong bulingit kay ignaong managana na kag istorya kay basin unyag snatcher na or tulisan na. Di ba? Unyag naaroy mo padayon nimo sa ilang balay nga wa gyud kahangiran sa imong mga bisti nga imong labhan. Mobalhin ka, ang batias aning balaya maglisod matag higda. Wa man gani CR. Ana. Pero ang mga apostoles, way ilisan, wa tanan, asus, yano kayo, agbay-agbay pas mga buangon. Nga naman, wa man kay panaganan, o sa may ilang tulison nimo, o magani kay pagkaon, pero ang ilang gida, gugma. Gugma o pagtuo diha ni Kristo. Gugma, kanang gugma mga igsoon, purti nang mo patubod og kwarta. Purti nang mo patubod o kanini ang mga ilisan. Tanan, balay, yuta, manggawas na dihas gugma. Tanawa ng mag-asawag bana nga maghigugmaay. Mulambo ang kinabuhi, makaput up og daghang mga properties. Tanawa ng mga banag asawa nga sigig away. Mga buslot, hastang bungbong. Hastang mga kisami, hastang mga jealousy, mga buak. Sa hasi, sa bana, o sa pag-wild sa asawa. Awa din mo kay bawa na, nga kamo may mga minyo, ako nagtanaw raman ko. Mo bitang, wa na lang yun ko magminyo. Oy, kanang minyo, lami, ragid na, inighumas kasal. Sus, dangatag mga tulo ka tuig, luod na kay nastanan. Basta wa kay gugma. Pero naan imong gugmas Ginoo, mga matay na lang mo mga, wagtang lang na inyo mga ngipon, lami lang gyapon. Magkadugay, magkalami. Pero way gugma, magkadugay, magkapuol. Kamoron,
Gipulaan na mo nako. Ha? Wap amo puli og palit og slots. Wapay nagyaw-yaw niyo di. Sige baligyaan ang slot. Sige baligyaan ang slot. Basig napulaan na mo. Ako di ra ba ko mapulaan? Bios mo na ko pangutanan. Napulaan na mo nako. Wala. Nahigugma day mo nako. Pangutana sa ko, pangutana ako. Napulaan na kanamo pader? Never. Di, ang tuta din ni mga matay, way pulay. Wao na siya gugma, pero mahitabo lang na kung wa kay gikawilihan nga butang, wa kay gikawilihan nga mga bahandi na kalibutanon. Muna si Kristo mo'y atong sentro. Ang kinabuhi ni Kristo mo itong sundon, di ta niya pagutman, di sad ta niya tagaag sakit kung dili kaayuhan, di sad ta niya tagaag kasakit kung dili kalipay nga dili ikahatag aning kalibutana, di sad ta niya tagaag kagubot kung dili kahiusa og kalinaw nga dili gyapon mahatag niining kalibutana. May reaksyon, nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, matag usa kanato gipili diha ni Kristo aron mahimong magsasangyaw sa iyang tinagong katuyuan sa kaluwasan. Busa, mudangop usab kita kaniya sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo, dungga ang imong katawhan. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtawag ug pagdala daghang misyonero aron sa pagwali sa buhat sa kaluwasan nga gihimo sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga tawo nga nalibog ug nakulangan sa pagtahod sa kaugalingon, makaamgo ug makakat-on sa plano sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagpangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta,
ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang nangamatay, ilabi na sa atong gihandom karon, makaangkon na sa walay katapusang himaya ni Kristo didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, imo kaming gisagop nga imong mga anak. Dawata ang among mga pangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Og diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya og nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhuno nga pag-awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maalaw sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eukaristiya, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magtubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudumon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon. Baguha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang amo mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa gahom sa Ginoo. Nya mahitabo ra ni siya kung magsunod gyud ta sa kinabuhi nga gitudlo ni Kristo. Ato karong pasalamatan ang ato mga kaigsuonan nga ning tabang nato dinhi ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nag-decorate niini sa mga bulak ug ang ato sa mga sponsor sa bulak karong Domingo ha. Nya ato sang pasalamatan ang nag-manage sa atong traffic ug sa atong parking, ang atong mga barangay tanods officials, ang atong mga frontliners nga mao ang atong mga Eucharistic lay ministers ug ang atong PYCC nga mo'y nagdaan ninyo dinhi sa pagpahiluna. Ato sang pasalamatan ang atong lectors, salmista, love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong nag-atiman dito sa Loyo na karon napaong na. Ato sang pasalamatan ang atong mga
kaigsuonan nga kaning atong choir nga nag-serve na to karon, ang San Vicente Choir, ang atong ni-offer nining misaha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga si Mr. Jaime ug Mrs. Ima Rosel and family. Hatagan na to sila sa masipang pakpak. Salamat kayo. Pipila ka mga pahibalo o update sa nahibili na lang natong mga nahali natong gipamaligya nga mga slots sa 5,000 ka hope and opportunity slots nga tag 2,000 per slot alang sa atong pagpalit og dugang mga yuta. Ang nahalin as of yesterday, July 10, 2021, miabot na og 4,530 slots. Busa doon na nalay nahibilin nga 470 slots. Pwede na ni Pacquiao. Pwede na ni Pacquiao ba? Awa pa mo Pacquiao diha. 470 na lang. Sa ato sang 4,000 ka St. Vincent Healing Strength slots nga tag 500 per slot alang sa repair o enhancement sa atong retablo, ang nahalin as of yesterday miabot na og 2,820 slots. Busa doon na nalay nahibilin nga 1,180 slots na available. Madada na sa Pacquiao. Pacquiao po. So, salamat kay natong tanan, salamat sa mga nang malit. Karon sa atong financial report as of June 30, 2021, beginning balance 4,358,917 and 60 centavos. Ang atong total cash receipts for the month of June 3,571,179 and 15 centavos. Ang ato sang total expenses, nibayad man ta og 3 million nga yuta, 6,689,222 and 11 centavos. So ang nahibili natong ending balance as of June 30, 1,240,874 and 64 centavos. Ato lang pong pakpakan nga naapay patay kwarta. Salamat sa atong Finance Council na nag-monitor sa atong finances. Ang ikatulo, doon na tayo mga activities nga nahitabo in relation sa atong jubilees o sa pagpalambo sa atong mga katauhan dinhing nagalagad. So doon na tayo tulo ka activities nga nakagasto ta. Parish activities. Una, ang jubilee sa mga mothers atong June 26, 2021, 120 katao, mga mothers ni Tambong ato representing the 33 ganing or mga 30 ka mga chapels. Nakagasto tag 91,000 sa team building outing sa PYCC. Nahitabo sa niadtong June 26, 21,000 gyapoy atong nagasto. Mga 30 ni sila katao ang niadto ni Tambong sa team building outing sa mga sacristans. Mga 38 ni sila katao. Nahitabo ni atong ano sa to? Atong Friday. 21,000 po ang atong na gasto. Total of 133,000 expenses na to ani nila. Makapalambo mo sa nilang kinabuhi. Karon atong summary sa tanang donations. Ang tanang donations nga atong nadawat from February 2020 hangtod sa June 2021 last month. Ning abot round off lang nato to nearest 100,000, ning abot og 38,100,000. Pakpak. Dako
kuan na nadawat na tong donations, no? Nya mao ni ang atong gigamitan ani. Ang nagamit sa atong church projects kining tanan nun dining nakita ninyo ug wa makita das loyo. Ning abot ni og 23,900,000 pesos. Nya ang nagamit para sa atong mga parish events, kana mga pista, mga jubilees, mga uban pang mga parochial activities ning abot sad og 4,600,000. Nya ang atong nagamit sa charitable works para sa pagtabang sa lain-laing mga nangayo natong hinabang, nga uban mga parokya, mga religious institutions, mga pamilya o mga scholarships o sa kaning atong mga masakiton o mga katigulangan. Ang gasto sa nato niabot na pod og 9,600,000. So a total of 38,100,000. Nang man mo malipay atong pagpakat ng Ginoo. So kini mao ang pagpaila nga naglihok ang parokya diha sa pag-alagad sa tibuok simbahan, dili lang dinhi. Ang umaabot na tong activity karong Sabado hangtod sa Domingo mao ang pagbisita sa Jubilee Cross Pilgrim Image of Santo Niño. Nagkuyog ni sila dinhi sa atong simbahan. So ang atong activities ato lang sa niya ning i-post diha ang tarpaulin, may tag ma-post karong hapon, tanaw-tanawa lang niya ninyo. 5:30 in the afternoon sa July 17, Saturday, mao itong assembly time din is parokya aron paggamit, pagsugat niining pilgrim images nga ihato dinhi. Magdatag mga kato mga flaglets tanan ato tong gamiton wara-wara. Mga mandated organizations atong hangyoon nga muanhi dinhi anang panahona 5 to 5:30 PM ato assembly time. Nya 5:30 mga hantod sa 6 o'clock mao na siya pag-abot o pag-welcome nato sa Jubilee Cross o sa image ni Santo Niño. Unya ini ka 6 PM mao ang atong Holy Mass. Ato nang misa pero at the same time welcoming mass na siya sa Jubilee Cross. Nya mosunod ang naipanihapon sa mga nagdani ini. Wa mo ilabot ka mong manimba. Nabihas ano. Ang nanimba ra ang dili ang nag take care ani. Unya dayon ika-alas 8 sa gabi magsugod ang mga kaning religious activities hangtod alas 11 natay Holy Rosary nga biblical, naa tay TC prayer o veneration of the cross. Ngayon kaingon ugma alas 5 sa buntag hangtod sa alas 2 i-ride on nato sa ato dinhing mga misa kay Domingo man na sa 18 ngayon ka 2 to 2:30 mao na sa atong send off rites padulong na sa naihatod ngadto sa San Roque Parish dito sa Yate. So gikan dinhi ngadto San Roque. Adto ang atong send off diha sa May 10. Anha diha nato himuon kay do naman ta dinhi regular Sunday masses. Ang ubang mga specific ani nga buhaton ato lang i-announce sugod ugma aron mahibaw-an ninyo unsay ato mga buluhaton, specific nga buluhaton. Mao ni siya pagpalig-on sa atong pagtuo niining mga buwana. Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.